What's up mga higala? Ako na kaninyong ubos nga alagad, Dre. Kumusta mo tanan diha? May tag-okay ra mo, basag lisod atong panahon ron, may tag-okay ra gyapon mo diha. Naginhawag gyapon mo ha. Ginhawag paniguro ha. Bitaw, sa kani nga video bitaw atong isgutan ug unsaon nato pagsabot ning mga babay. Ako mismo sa akong kagalingon hantod karon. Putang hangin to. Hantod karon gyud, wa gyud ko makasabot sa akong uyab. Bitaw lisod gyud bitaw na sila sabton. Pero before ana, please subscribe ha nya, notification bell ba para ma-updated mo sa itong mga labas nga video ba. Anya, ako i-promise ninyo sa kaning nga channel maglingaw-lingaw ta. Intro. Let's go. Ang mga babae mga higala, lisod jud kini sila sabton. Naamgo ni sila hormones samot nagduawo ni sila puwa nga barko. Na, gamayng sabod ana nila sigurado ay na lang gyud. Bitaw, tagaan ta mong example ha. Sa usa ka adlaw, kapila gyud na sila magbag-ubag og mood. Unya, malipayon. Taud-taod, saputon, di ka tagdon wa kibaw ngano. Napay, magkaon. Kini yun, dagay makarilit ani. Pangutan-on nimo, ging. Unsa atong sudanon? Jollibee lang ta? Ayun sa lagi atong sudanon. Grabe jud kalisod sabton. Ambot na lang gyud og nganong ingana gid bitaw ni mga babae. Napa jud? Pangutan-on ka, tawgon ka. Game! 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 Unsa man? Wa ano lang. Mura pag panhuton sa kaluoran. Ambot na lang gyud og nganong ingani ni sila. Pero lagi kay kita may laki, kita gyud dapat mosabot. Tagaan ta mog tips. Og based na lang po ni sa akong experience og experience sa akong mga amigo kung unsaon pagsabot ng mga babae. Tagaan ta mog tip. Tip number 1. Once ang babae moingon ganig okay ra. Kana boy, nasuko na, lambingan na lang, sureball, lambingan na lang gyud. Mao ra na gipangita na, lambing re kuwang na. Ikaduha, once ang babae moingon ganig sorry, meaning ana dapat mas mag-sorry ka. Bisag wala kay sala, wala kay gibuhat, pag sorry na lang kay ana gyud na sila. Medyo taas-taas gyud na ilang pride bitaw. Ikatulo, once ang babae gani moingon ganig naminaw ka nako, pasabot ana siya may sunda. Ano lang digang istorya, sunda na lang ditso, di ka gusto away. Away. Ug nay away, di ba? Sunda na lang ditso. Ikaapat mga higala. Once gani ang babae moingon nga kinahanglan jud ni nato, pasabot ana, mao na iyang gusto. Mao na gusto niya palitonon. Mao na iyang gusto paliton. Palaylay lang nag-ingon-ingon nga murag kinahanglan ni nato aron murag maapil po ka ba? Pero sa tinuod lang, mao dito iyang gusto. Ikalima, kini importante ni. Ikalima. Once ang babae mangutanag, mulakaw ka, upat na ka pangutana. Asa ka pa dong? Kinsay imong kauban? Mag-unsa mo didto? Unsa kang orasa mo uli? So kung mangutana ganig mulakaw ba ka, tubagan na lang ng upat daan aron masurbol na. Ikaunom nga tip. Kini ikaunom. Once mangutana, magluto pananglitan. Mangutana. Babe, lami akong giluto. Ingnaa dayon pagtubag. Ingnaa ha. Ingani agyod. Ingna. Oh, lami ka. Maganahan maguna sila. At tayo po ni hanginan. Para pud sa mga babae diha, isod pud in town sa inyong hunahuna nga di pud in town perfecto. Masayo pud mi. Usay di gyud mi makasabot. Usay muinit among ulo. Duha gud ni among ulo. Mao pud ni ako na matikdan sa uban babae bitaw. Daghan jud kay kog kaila nga ni nga way uyab. Nya magsigreklamo nganong wa sila'y uyab. Alangan mga higala, ang ilang standard 12 putir. Di maabot, nagtuo siguro sila ang kanang mga laki masinabtanon tanan, buutan tanan. Di man tayo na ingana. Asa mga makitag lalaking perpekto? Dili tanan tao Daniel Padilla, dili tanan tao James Reid, dili tanan tao Liminho. Ataw laki di ay. Mao gyud sabtan ninyo, di pud tayo na parehong ingana. Kami masakitan pud mi, di mi makasabot usahay. Kapuyon pud ra ba mi? It's like heaven, lost in the sun. Pero bitaw kanang mga babay, ug ingon nila mura nagpainting ba. Di tuod masabtan pero
mo na naghatag og color sa tong kinabuhi. So kung namoy uyab, namoy partner gani, ang pingin ninyo, bahala na di mo magkasinabtan na yung usahay. Magkasinabot ra mo gyapon na madugay, no? Kamu pod mga babae, palihog pod taon sabta pod may usahay ha. Kay di lagi may perpekto, no? Kanya mububuhay po na inyong standard. Karo makaabot po ng uban laki, diha kay mag-effort pod ra bataw na sila. Maluya pod taon na sila pahumot, palit sila kung sa ilang mapalit dira ron lang pod malipay mo, no? So mo to, sinabtan na ilang gutan tanan, no? Nya akong utruhon, ay kalimot og pislit sa subscribe button ug sa notification bell ha para lingaw-lingaw lagi ta, promise na ninyo. So mo ni akong pirming isulti ninyo, enjoy your life and relax. Long live